Gibuksan sa gobyerno ang usa ka halfway house alang sa mga kanhing rebelde nga naa sa sulod sa kampo sa Philippine Army sa Tanay City. Mao kini ang puloy-anan sa mga former rebel samtang gahulat sila na maproseso ang ilang benefit packages gikan sa gobyerno. Gitukod ang halfway house gamit ang pondo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa DILG na nagbalor og 4.8 million pesos. Usa ni sa mga gisaad na tabang sa mga kanhing rebelde alang sa pagbag-o sa ilang kinabuhi o pagbalik nila sa sabakan sa balaod. Yan po ay isa lamang sa marami pa. Mayroon po mga educational opportunities, livelihood opportunities, housing opportunities, because the Enhanced Comprehensive Local Integration Program ay malawak po ang nasasakupan. Mao kini ang hilabing unang halfway house sa Central ug Western Visayas. Gamiton sab ni isip lugar alang sa pagbansay-bansay sa nagkalain-laing livelihood program sa gobyerno alang nila. We're very much elated and we wish to show the people, not only of Negros but the whole country, that there is hope for our rebel returnees. Ang halfway house ay hindi tulugan. Siya ay para siyang training center. Lahat ng mga agencies na may kinalaman para palakasin ang inyong paghahanap buhay, i-onboard po yan ng ICLIP Committee. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan.